Podcast is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Ang Dios sa kinabuhi ug ang Dios sa mga buhi mo'y nagdapit kanato karon sa panagtigom aron pagpamalandong nining balaang misteryo uban nining maong mga katuyuan alang sa kapulayang dayon sa tanang mga mitaliwa na ilabi na sila nga kaniya ang sakop sa tuang tagsa-tagsa kabanay ug mga suod sa atong kasing-kasing alang usab sa nagsaulog silang adlaw na tawhan ug anniversaries karong bulana alang sa tanan nga mo-undergo og medical interventions alang sa paghupay sa ilang kabalaka sa ilang panglawas. Ug alang usab sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through the agency of CCTN. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Hinulsulan nato karon ang tanan natong mga sala aron kita mahimong andam sa pagsalmot nining balaang panagtigom. Isugid ko ang akong kasalanan sa way paglimod isugilon ko sa iyong kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Sa iyang mga tao sa yuta. Ginoong Dios ng itunghari, Dios Amahan sa tanan. Nagsimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos.
kalibutan kaloy di kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesus Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit, ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon, sa kaalam ni Solomon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon. Ug kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini ug ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon, dili maoy magmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios, dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa, mao ang nagdala sa kamatayon, nganhi sa kalibutan. Ug sila nga iya sa yawa, mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka motugot, nga akong makaaway malipay, bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako, gikan sa kinahiladman sa kalibutan. Giling kawas mo ako, gikan kanila, nga nagadulong sa kahiladman.
Daigang Ginoo, kamong matinumanon kaniya. Ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kayang iyang kasuko mulungtad sa makadiot lamang, apan ang iyang mayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi mosulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Dayon ikaw, O Ginoo, kay imo ako nagkiluwas. Pamati, O Ginoo, ug kaluy ako. Ginoo, pagpakahimo akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsangyaw. O Ginoo, ang akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga kiluwas. Kinutlogikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kamu mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, o sa inyong paghigugma kanamo. Busa, buot kami nga magmanggihatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo, pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban, aron ipapasan kaninyo. Apan sanglit hamugaway man kamo niining panahuna, makatarunganon gayod nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya, kung kamo na usab ang magkinahanglan og sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, magtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghang tinigom wala masubrahi, ug ang diyutay tinigom wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo.
kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya mibalik sa Hesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinaguga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babay nasakit ug naglisod na. Adtua in taon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayo mga tao miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babay nga gitalinugan ug nagantos niini sulod na sa napulog duha ka tuig bisan paggitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. May grabe na hinuon. Nakadungog siya may tungod kang Hesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko, bisan lamang ang iyang biste, mamaayo gayod ako. Busa iyang gihikap ang biste ni Hesus, ug nitang-on dayon ang iyang talinugo, ug gibati niya nga naayo siya. Diha-diha, gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa akong biste? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap niya. Ang babay nga nasayod sa nahitabo kaniya, biduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pamang samukon ang magtutudlo. Wala kagdan ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuo niya si Jairo. Ayaw kahadlok. Salig lang. Unya, wala siya ilaing gitugutan sa pagkuyog kaniya. Gawas lang kang Pedro ug sa managsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay o pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug nanghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya, gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa kwarto sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, talita kumi, nga sa ato pa, inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon ug napulog duha ka tuig, mibangon ug milakaw, ug hilabihan gayud nila kahibulong sa nahitabo. Apan, gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod niini. Ug sila miingon, ug siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Mga minahal, gipahimugatan sa liturhiya sa pulong nga alang sa Ginoo, wala gayoy hopeless cases. I repeat, in the eyes of God, there are no hopeless cases.
tungod kay ang iyang madagayaon ug gamhanan nga gugma padayong nagatiman sa tanan niyang mga binuhat. Siguro makapangutana ta, unsa kay katuyuan niining Markan style sa pag-asoy sa mga panghitabo sa kinabuhi sa Ginoo? Unsa man kaning gipasabot akong Markan style? Kana gani ang usa ka istorya iyang isanwich sa lain nga istorya. Unsa may kahulugan? What theological intent ang kabuoton ni Marcos sa dihang iyang gisalak ang sugilanon sa pagbulong sa babaeng gitalinugan ngadto sa asoy sa pagbanhaw sa anak nga babae sa pangulo sa sinagoga. Unsa may purpose niining maong unique Markan literary style? Matud pa sa mga eksperto sa kasulatan makigsuunan, paagi kuno kini ni Marcos sa pagpadayag kanato nining hamili nga kamatuoran. Kung atong hinumduman, sayo jud ang Ginoo nga ang katong babae nga bata, katong 12-year-old nga dying, mas urgent ang need ato, dili ba? Urgent emergency. Matyo na good. Sayod ang Ginoo ni ana, dili siya insensitive ana. Pero tanawa ang sige buhat niya. Mipili siya nga angan-anganon ang iyang panaw padong sa balay sa maong batang babae. Dili yung gilangay-langay niya, giangan-angan. Nganuman, diha may laing nang inahanglan, diha may ambush nga client. Kinsang babayhana? Babae nga nagtalinugo. Gigahinan niyag panahon ang maong babae. O busa, nadilatar ang iyang panaw ngadto sa himalatyon. Kung kita pa'y mo analyze, murag, kung ako patingay ato sa mingon ko, balik ko rati ka unahon to nako dito kay himalatyon. Ikaw, di pa man ka himalatyon. Murag og mga kaigsuuna po na kumpare, kaigsuunan, usahay, dang pasiya, mingon niya, Padre, na ako'y pahilugan nito. Narabo ko ila yung schedule. Unsa ka nang mutingog pa mga na, di pa na himatyon. Kamaog kita mo prioritize, pero nining sitwasyon na murag weird, di masabot. Ngano? Nga mipili ang Ginoo to delay his journey towards the house of that dying girl in order to attend to the need of this woman with hemorrhagic discharges. Mga kaigsuunan, nganong gibuhat niya kana? Samtang nangutana sa kuana, nakoy nabasahan somewhere nga nagkanayon, God's timing is always perfect. Never early, never late. It takes a little patience and a whole lot of faith, but it's worth the wait. Mga kaigsuunan, palihog pamalandungi guninyo, dugang nga pamalandong ang Exodus chapter 13 verses 17 to 18. Exodus 13, 17 to 18. Ug inyo makita diya nga ang Ginoo lahi gyud ang iyang pagtan-aw ug paggamit sa takna. Muna mo salig ta nga his perfect timing is the right timing. Natanawa, tungod kay na delay ang iyang journey towards the house of the dying girl, nakahigayon ang Ginoo sa pagtudlo nining pangulo sa sinagoga ug sa babae nga nagtalinugo sa pagbaton sa trusting and courageous faith. Atong unahon si Jairo. Si Jairo, makiigsuunan, ayaw mo kalimot, usa ka pangulo sa sinagoga. Therefore, respectable man and a pious Jew. Unsa gibuhat niya? Matud pa sa Ebanghelyo, mihapa sa tiilan sa Ginoo, grabing pagpaubos. Unya gidungagan pag yun, nagpakilooy pag-ayo. Something unthinkable for a man of his status to do in the presence of someone who was a nobody. Kita sayod ta nga Ginoo, ato ning Ginoo, pero para nila, he was a nobody. He was just a controversial, itinerant preacher. That's all. A nobody. Ang somebody, mihapa sa nobody. Unya, tungod kay na-delay ang maong panaw, nakat-on pa gyud si Jairo, gawas sa pagpaubos. Nakat-on siya to entrust entirely to the Lord ang iyang panginahanglan. To surrender to the wisdom and will of the Lord. Maka-imagine dyo kung Jairo nga nagtanaw dito sa Ginoo nga nakikistorya pas babae nga, pagdali na Lord, sige na tao, himatyon akong anak, please.
Pero kung pwede palang aswato niya Ginoo idagan sa ila, pwede itong himuon niya. But he never did that. Paabot lang yun siya. Mapailubon siya. Kay misalig siya nga ang iyang kauban gamhanan. Mahimo bisan ang imposible. Natanawa pod ang babae nga nagtalinugo. Nakat-on po siya og pagtuo nga maisog. Pagtuo nga masaligon. Ngano man, tanawa gud sa gibuhat sa babae. Matud pa sa ebanghelyo din sa gibuhat sa babae aron makaduol siya sa Ginoo, misuot-suot siya sa crowd. Misuot-suot. Sa ato pa, imagine gud nimo hala, elbow to elbow gyud aron makaduol siya sa Ginoo. Ang iya pong gibuhat mga kaigsunan is something unthinkable. Why? Niadtong panahon na naaga ni kay discharges, vaginal discharges, ikaw i-consider ka nga source of impurity. Bisan kinsa o bisan unsa nga imong mahikapan, mahimong ritually impure. Nya sayod siya ni ana. So, mirisgo siya. Wa siya bahala na ning mga ritually impure ning uban. Hastang Ginoo, wa siya magunahuna nga ritually impure ang Ginoo nga iyang gihikap. Ngano man, she was desperate. Hurot na gud yang kwarta. Ug duol bisan kinsang doktor. Nya sa iyang pagtuo kanina gyud Ginoo ra gyud, siya na lang gyud makatubag sa akong panginahanglan. Out of desperation, she risked it all. Unya tanawa, di ba naangkon niya ang iyang gipangayo? Niya ang Ginoo may pagasungugan gyud. Nihinom na atong Ginoo, ay lakaw na siya ba? Ingon ba yung kinsay mahikap nako? Ang pangutana sa Ginoo murag simple ra nga pangutana, pero actually it was a very dangerous question. Kay kung mahibaluan sa mga tao, kinsay nihikap sa Ginoo niya inato iyang kahimtang, niingon sa hala, nasikit man sa tunang kong bayhana, nagtalinugo dahil ni. Unsay buhaton, posibleng buhaton na the crowd could turn into a mob and kill her for putting them at risk of being ritually impure. Ang babae, pwede na po mamakat ato, ako Lord. O nga ang gihikap ng kunin mo, giubo ko Lord. Pwede na ito, giubo ko, gilantan ko, gipanuhot ko. Pero sa gibuhat niya, gisugilo niya ang tanan. Bahala na. I will tell the truth. I will testify to the miracle the Lord has done for me, no matter what. Maisog o masaligon nga pagtuo. Mautoy nakabot sa Ginoo kay iyang gidelay ang iyang panaw. See? Kita lang ato nakita ang delay ra, pero ang purpose sa Ginoo na His timing is always perfect. Makaigsunan si Jairo ug ang babae nga nagtalinugo na ay gisungasong aron makabot nila ang kaayuhan nga ilang gipangandoy. Duha. Ang una, unsay isulti sa mga tao. Kabantay mo, wa sila manumbalay nga na, I don't care. Mahala na, basta makaduol ko sa Ginoo. Wa sa manumbaling sa unsay isulti sa mga tao, o wa pud sila manumbaling sa makadismaya nga komentaryo sa mga tao. Oy Jairo, ayon nagsamukan ni patay ni mong anak, too late. Naminaw ba siya? No. He did not listen. He rather listened to Jesus who told him, ayaw kadlok. Natuog ra na imong anak, adto na ta. Diha ko nitulo ka mga disabled persons, mga kaigsunan, nga prime pa sa ilang kinabuhi, pero natakbuyan og lain-lain nga disability. Nagkaistoryahanay. Miingon dahil itong visual, kanang hearing impaired. Miingon siya, bay, nakadungog ko nga, na ako ni ilado nga healer, nga muari sa atong parokya. Manambong ta? May na lang ba? Basig maluing Ginoo na ito, maayo ta. Bitubag po dayon tong kanang visually impaired. Bitaw, manambong ta, kanun sa anak. Miingon tong usa nga na mild paralysis. Kung kamoy mga to, kamo lang ay ko gi-appeal. Ingoy ngano kay ingon man ka nga chance na to ni. Di ko adto kasayang sa ato ang SSS disability ug sa ato ang PWD card, di ko adto. Maunay dangatan nato makigsuunan kon maminaw ta sa hulhog, sa sulsol nining kalibutan nga way pagtuo sa Ginoo. Unya magpanagan ta kay particular kita unsay kasulti sa mga tao nato kung magtinarong ta mosunod sa Ginoo. Maunay dangatan nato. We will be enslaved by our own sickness and our own evil ways. Inikalawat nato few moments from now atong hangyoon na Ginoo. Ginoo,
sa mga panahon nga dili na mo makita ang imuhang lihok, di na mo masabtan ang imong pamaagi, tudloi kami sa pagsalig kanimo. Hangtod maabot ang panahon, Ginoo, nga sama ni San Pablo, makaingon kami, whether I live or I die, I belong to the Lord. Romans 14:8. Amen. Atong baguhon karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Gipadayag ni Jesus kanato ang gugma sa Dios atong Amahan. Masaligo ni ining iyang gugma, mudangob kita kaniya diha sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan magdalag paglaom ug bag-ong kinabuhi alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran magtinabangay aron maundang ang hulga sa giyera ug makabot ang malungtarong kalinaw alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on kanunay maglakaw diha sa ilang pakikihigala kang Hesukristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga nagmingaw ug mga sinalikway makaila ug makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo tang isipon ug takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga namatyag anak mahupay ug malig-on bisan taliwala sa ilang kagul-anan. Magampo kita sa Ginoo. Dios among Amahan, gipadayag mo ang imong gugma alang kanamo diha sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Hesus, imong anak. Dugangi ang among gugma alang sa usag-usa. Sa ingon, mamahimo kaming imong mga tinun-an. Nagampo kami, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pagalagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagtagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan sa gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga gidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pagtuaw. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagabuhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santo si ikaw amahan o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi si mong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos. Nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Buho sa amahan ani kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog miday, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
Amahan, sa paghandom sa kamatayon nagiantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pari, mga relihiyoso ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapo ang uron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atong hingpiton karon ang atong pag-ampo ug mga pagdaig pinagi sa pagsangpit sa Dios Amahan. Ana ka sa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw naning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ay imong panaging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Padasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Hallelujah.
Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibuhutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Magampo kita sa kahilom sa itong kasing-kasing, alang sa itong mga kaigsuunan nga nagmasakiton, ug sila nga nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol, pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao, pataling hugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuunan nga masakiton, ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga wala gayud sila mag-inusara, kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuunan, ang mga nagbugal-bugal sa Ginoo, wala niya paduula kaniya ug wala sa niya pasaksiha sa gihimo niyang milagro sa pagbanhaw sa anak ni Jairo. Ang gipaduol niya ang iyang tulo ka tinun-an ug ang ginikanan sa dalagita nga nahikatulog. Sa samang pagkaagi usab makaigsuunan, kadto lamang nay hugot nga pagtuo sa Ginoo ang makaalinggat sa iyang nindot nga lihok niining kalibutana. Pero sa mga walay pagtuo ug sa nagdumili sa pagtuo, they will be caught unawares sa lihok sa Ginoo ug sa iyang mensahe alang kanatong tanan. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug santusa sila aron sa paglikay nila sa dautan, makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family,